May gabi ina total na igsoonok. Ako bitaw mapasalamaton ko nga sa akong pagbalik na aghapon mo. Nya nagpasalamat sa ko kay si Brad Marwil kuan gapon active niya din nadugangan na sad ta. Bisan tuod na nga nangawa pero na nabag-o na naabot. Pero pasalamaton ko no kay ang di ko Andre sa una wala gyud ko interest ano kami sa una Katolik ko gyud midaan pero amo lagi simba abot sa simbahan manulaw usahay wali balay wala lagi nasabtan sa tinuod pagka-istorya wala lagi nasabtan ba then naglakaw ang mga katuigan na balin-balin jud ko nga paminaw og asa gid ang pulong nga para nako makahatag kanako og kanang kaayuhan kalina katin-awan mo na nagbalin-balin sa ko pero lisyaday sa kubon agin ano ba balin-balin tungod kay para nako unsa gyud ka matuoran ba nga ang pulong sa Ginoo unsa gyud so di ang tinuod pa ka istorya naara gyud sa simbahan gi-compile ang tanan wanang napasalamat pud ko nga kung wala sa ko gidala gyud sa niyo nga mao gyud ang Biblia kita nga naglakaw nga living kan ba buhi nga magtotoo ni Kristo di ako nakaingon nga ang Biblia di kita o ang Biblia mao ang mga karang Israelita nga kita mao nagsulod karon nga atong kinabuhi high topic sa Biblia usa sad nga naglakaw diha sa pagtuo ni Kristo kay kung walay pulong wa tay direksyon sa atong kinabuhi o nya kaning Biblia para nako mo ni siya ang kanang bitong gasa o kanang bulawan nga gikuy-kuy ba nga atong kuhaon aron mo'y atong puy-an nga maglakaw ng kalibutan na nga subay ang giya sa Ginoo kay dili ra mo ordinaryo ang pulong Dios ni siya og ang Dios ni puyo uban ginato niya siya mo ang gibayo diya sa misa siya ang gihimong Eucharistia aron makakaunta og musud pud kanato nga mao ang makapainlighten sa atong kaugalingon unang dako kong pasalamat mo nga dili na sa lagma kun dili ang Dios di nagtawag nga diin sa akong kinabuhi wala ko ron kung wala ko gidagan kay sa kadaktaasa paglakaw pila ka buwan kung wala pero pagbalik nako salamaton ko kay nakabati na sa kusmong pulong og gigamit gyapon ang mga instrumento ng mga tao nga maoy nagsibya nagpasabot karon nga naa gyapon di ang pulong nga wala gyapon mawala og pasalamat pud dako nga nabilong lang gyapon ko ani nya ang number 1 gyud dili course ang mga panghitabos kinabuhi nga mga